sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga matig paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sa inyong mga higala, Brother John Dehito, kini usab si Brother Live Clavis, magapakig-uban kaninyo higala dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, magampo ta mga higala before ta mopadayon sa unahan. Amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, dako ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo, nining lain na usab nga kahigayonan, diin ang imong mga balaan nga mga pulong, among mapamatian nga magahatod kanamong tanan, paingon diha kanimo. Naghangyo kami kanimo karong gabi na. Hinaot pa nga imong buksan ang amo nga mga hunahuna, ang among mga kasing-kasing, aron sing ana andam kining mudawat sa mga kasayuran sa imong mga pulong nga among pagahisgutan karong gabi na. Tagae kami o Dios og kasing-kasing nga mahigugmaon nga banidamaton sa imong mga pulong. Gaydi kami og labaw tanan. Among giampo matag-usa namo nga kaming tanan imong giyahan paingon diha kanimo, kay maoy among gihandom o Dios nga kon mobalik si Ginoos walay isa namo nga malaglag, kaming tanan makauban kang Ginoos din among madawat ang ganti nga kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabi na among giampo usab sa pinasahi tungod kay duna kay mga anak karon nga nagpaminawan nga uban nagantos sa mga balatian sa lawas. Tungod kay ikaw man ang labaw nga doktor, gihangyo kanamo o Dios nga hinaot pa nga imong duaon sila, hikapa ang ilang mga panglawas, din ila untang mabatnan ang maing panglawas sa nga panahon. Ang uban o Dios adunay uban nimo mga anak nga dunay mga suliran sa kinabuhi, financial problem, naay mga family problem,
ikaw ang nahibaw o Dios sa matag usa kanila hinaot pang ikaw maghatag o kasulbaran aron mabatnan ang kalinaw diha sa puloy-anan. Naglaom kami nga ikaw maminaw sa mga pag-ampo o magiya sa matag usa namo karong gabihuna kining tanan among gitugyan gisalig og laomang madawat sa pangalan ni Ginoos nga among manluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome ang atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio. Kay dunay daghan atong mga kahigalaan, mga kaigsunan nga ang ilang gipaminawan ang ilang mga radio sa lugar nga makuha kining atong programa, no? Bisan pa man diha sa Liti gani, daghang nagagamit diha og mga radio. Unya diri banda sa Negros, Bantayan Island, bisan diha sa Biliran, sa Camotes Island, unya dinhi sa mainland Cebu. Atong gipasalamatan ang tanan nga naminaw sa radio karon og naglantaw sa ato nga live sa Facebook mahigala. Atong gipasalamatan ang inyong pagpakiguban karon. Palihog no sa atong mga viewers, mga followers sa atong program. Palihog atong i-share mahigala ngadto sa atong mga friend ang atong programa para sa sila makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, pwede na mo makapada og ma-message sigala. Pili lamang sa amo nga number ni Brother John. Ang akong cell number, mga higala, 0926-8869-758. Akong balikon, 0926-8869-758. Pwede mo ka-text sigala. Kanya, pwede saan mo din sa atong comment section sa Facebook. Alang suwa pa makasulay og tan-aw, i-search lang ninyo higala ang DYCM Bugo Adventist. Aron kita ninyo ang atong program. Palihog lang po atong i-like mahigala aron ma-updated ta kanunay sa ato nga programa. Kani ato sang gipasalamatan ang Riverside FM Cebu. Ni ana nagpahibalo na sila nga nag-program na ta dito, no? Ni ay message gikan sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Good evening, good evening to all. Live na ta diri sa program sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Kumusta sa tanan nato nga mga listener og mga viewers gikan diri sa Hinatilan, Cebu. Okay, good evening yung tanan ninyo. Thank you kaayo sa Riverside FM Cebu sa 93.2 sa pag-hook up sa dining ato nga programa. Karong gabi na kini ang maayong balita ang title sa ato nga programa, pero ang ato nga sit up sa atong programa o gihapon kay kami ra magyapon si Brother John ang nagdalaan ni kaniya ang sit up sa programa o lang lain-lain man gud siya og sponsor. Lipay sad ta nga napon si Pastor Joel Tirana diha sa Hinatilan, no? Naron siya diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Naga-hook up kining atong programa, isulod nila diha sa Riverside FM alas 6 ngadto sa 7, kay alas 7 ngadto sa 8 si Pastor Joel na diha ang muna say mag-program, no? So thank you kayo Pastor Joel Tirana. Okay, padayon ta pagtagad ato ning tanahon sa unahan. Niapod si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo, no? So salamat kaayo. Niya sad si
Arlene Bulambao Oliamot. Ay, may gabi ni mo, Sister Eileen. Sister Arlene Bulambao Oliamot. Good Abe's watching from LPC. IPC or IPC. Salamat kayo sa paghatag nimo og higayon, Sister Arlene, sa paglantaw sa ato nga program. Hinaot pa ang Dios, kanunay sab mga panalangin kanimo. Okay, niapod si Sister Philly Disor. Good PM, Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw karon. Pakigreet ko, Kuya, og happy birthday sa akong buotan nga bana, si Wilfredo Disor. Salamat sa pagbasa, Kuya. So thank you kaayo, Sister Philly Disor, og salamat kaayo sa inyong kanunay nga pagsunod sa ato nga tulumanon. So ding gabi na ato ding gipangumusta ang atong mga kasilinganan, no? Diya sa libho, mga tigpaminaw diya sa lanog nga sound system ng Sir Linda ug ni Brother Niljon Bersero. May gabi ni Sister Valentina Baga. May gabi ni mo, Sister Baga. Hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo. Aniya atong mga tigpaminaw diri sa Mabuli, no? May gabi din nila ni Brother Junior diya, Claves, nila ni Sister Phoebe, Pasyol, nila Berbina, iyang pamilya, iyang adto nila ni Sister Mercy, uban ni Dong Sinteser, ilang mga kabataan, nila ni Rizal, good evening. Ani ang adto sad nila na sa mga Gutierrez family, nila ni Brad Felipe, Rosemary Gutierrez, ani may siyang gabi nun na Sister Susan diya karon, nila ni Sister Enilia, sa mga Serapino family, maayong gabi. Ngadto sad sa mga pamilyas, mga Sinoy, nila Brad Eric Sinoy, iyang tibok family. Nila ni Brad Roy Sayod, kauban kang Sister Galay. Aniya, may isang gabi nun ni Brad Toro diya karon, uban ni Sister Dailing, nila ni Vanessa, ilang mga kabataan, mapalibot din nila ni Brad Tiago diya, may gabi. O sa tanan diya mga Bible students, magdumalahan ng Brad Nelson, nila ni Brad Johnny, mayong gabi ng tanan niya, pahimuslin niya higala silang pagsurisoro diya, na sila mga pasiuna nga mga Bible studies nga itudlo diya, wa na'y bayad nga pagtuon, pwede ang inyong Bible mo'y gamiton sa pag-study. Og namoy mga pangutana, makahimo mo sa pagpangutana higala na nagapabisita na sila diha sa atong mga silinganan diha sa Mabuli. So ayun yung isipyata mga higala, timanin ninyo ang ato nga programa ang paghimon diha seminar diha dapit sa ila ni Eric Sinoy, ubos ila ni Donggoling Lemorin ana ihel diha kanay kalubian. Karon ng Pizza 22 nining bulan sa Disyembre. Aniya gikan sa adlaw Domingo mo na ang 22, kutob sa Biyernes sa gabi. Sa ato pa unom ka gabi ang seminar din ato diyang paghisgutan ang naglain-laing mga topics, no, sa matagabi. Onya sa maing panglawas, nasa mga doctors, mga nurses, ang muhatag na itong lecture, nasa police, magahisgot po about sa drugs, and dangers may ito sa drugs. Muna nga, pahimuslan na ito na ang pagtambong higala matagabi. Onya nasa program ang mga gagmayng kabataan. Tudluan silang mga stories, mga kanta, onya mga istorya nga na mga moral lessons, aron mga kabataan magtubo sila nga buotan diya sa Ginoo. Okay, atong gipangumusta sila si Sister Chari De La Cruz Nugas nilan Badodo, mga kabataan, may gabi, mga April family. Good evening sa tanan-tanan lang kayo des Mabulino, atong mga silinganan o niya sa bisan asa nga dapit na minaw mo karon. Welcome sa ato nga programa. O niya po dato basahon, Sister Philly Disor, salamat kayo sa Ginoong Dios, giyod kuya, sa kabag-uhan sa akong bana. Salamat po diha ninyo kuya,
kamo ang gihimong instrumento sa Dios. Okay, salamat no. Basta minaw po ang Ginoo, ang Ginoo mag-attach diha sa kasing-kasing sa katao. Unang mausab gyud ta. Basta tugutan nato ang Ginoo mousab sa atong kinabuhi. Okay, di pa atong tanawon, ato ning balikan pag lantaw ang screen mga higala. Ato nakita si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat Sister G. Marie sa paglab kanunay o pagpray kanunay sa ato nga tulumanon. Anya niya po ang atong amigo gayo si Dong Bob Ritoya. Mayong gabi sa tanang tigpaminaw og ninyo Dong John og Dong Libby. Watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kay Dong Bob. Malipay sa gimi nga makita na mo kadiri sa ato nga program. Anya niya po si Brother Jerry Nailon. Ang iyang mensahe, mayong gabi Brad John o Brad Libby. God bless sa programa and God bless to all listeners and God bless to all brothers and sisters throughout the world. Salamat sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Kanya niya po si Emelda Galyares. Maayong gabi Brad John, Brad Libby, og sa tanan nga nagsunod niini nga programa. Maayong pagpaminaw namo diri ni mama og sa akong anak from Lapu-Lapu City. God bless. Managing tanan. Salamat sa paglab o pagpray sa ato nga program. Okay, ato ning delikatan pagtan-aw higala ang pikas nga screen. Ato ning tagdon atong mga kagalaan nga nag-like o nag-love sa ato nga programa. Okay, ato ni silang tan-awon mga higala. Okay, ato ning okay, arita mag-unas nag-love sa ato nga program. Ato nakita si Mylene Codira Batak, niapod si G. Merced, Dodong Oftana, G. Marie Kalapuan, Junel Yugo, Chari de la Cruz Nugas, Eric Sinoy, Suni Sumayang, Merifel Vargas, Emilda Galyares, Melinda Ilustrisimo, Santillan, Yods or Joy ni Jones. Ano niya po si Brother Basilio Tero Notarion Jr. Ato po nakita si Jerry Nailon. Okay, rita sa mga naglab mga higala, ato nakita din si Brother Ronilo Itang, si Saya Ang, si Brother Mario Alquisarni, niya po Sister Jimalin Lumuntad, Mary Grace Mungkada Mainit, Anthony Herona, ano niya po si John T. Dauman, Bob Ritoya, o si Delberto Higante Sumalinog. So as of this time, mao ni atong mga nakita din sa screen mga higala, atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa atong programa. Okay, niya po Sister Philly, kay pinaagi sa inyong programa diya sa radyo kuya. Kaluyan sa Ginoo, taon na bagyo na bag-o yun ang akong bana. Thank you kayo sa pagtugot nga ang Ginoo magtandog siyang kasing-kasing. Okay, atong tanawon higala niya si Saya Ang. Mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. Salamat kay Brother Mario Alquisar. O niya po si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya heart o kamot nga nag-pray. Pasabot nga gilab niya o giampo niya ang ato nga programa. Okay, atong ibalik ang panahon kang Brother John alang sa dugang or napabadi imong pamumusta, Brother John?
Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa siguro. Pangutana, marag di adin rin pangutana, Brother John, okay. Kini ang may balita din eh. Okay. Ato ning tagdon nga pangutana, mao ni pangutana. Usa ra man unta ang Biblia. Nganong naamay mo ingon dili mo balik si Hesukristo? Naapoy ning ingon nabalik na tua China personas babae. Ang uban pod ingon kaming pa asa kahay tuuhan makalibog sa. Okay, mo ni pangutana higala nga ato nga tagdon karong gabi na. Kung namoy mga ikatampo diya, text mo na mo ni Brother John or diri sa comment section nato. Ni ato ding pangumustahon si Aloyda Agdalapis Tumakas, tas Brother Roel ni Tumakas. Tuapo ni dito sa Iloilo. FM po ni, magdumala po ni sila karong alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa programa gyapon religious program. Salamat kaayo no, Brother Roel Tumakas, uban sa imong makaubanan diha sa station. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levy. Mahitungod ni ining pangutana ha mga kaigsunan, dili nato ni ikatingala o dili nato ni ikahibulong. Si Kristo daan na nga nagpasidaan, Mateo 24, 4, nga matud pa niya, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. O kung doon na may mga tao nga nag-ingon nga si Kristo nibalik na, ang uban wala pa, ang uban naa pa, pero tuwa dito sa China sa katauhan sa baba o sa kababae, nga wala ninyo dahuma. So ang gisulti dinhi, no, ang gisulti dinhi mao nga mangandam ta kay si Hesus moabot sa takna nga wala nato pagdahuma. Nganuman kay moabot ang Ginoo matud pas Biblia sama sa usa ka kawatan sa kagabihon, meaning nga wa ipahibalokon kanusa. Karon kay wa man ta masayod kung kanusa ang pagbalik sa Ginoo. Tua na ba? Nabalik na ba? Mao ba nang naa sa China kay nga laging na Almighty God lagi ang gihisgutan naa ni balik naman si Kristo pero sa persona o sa katauhan sa usa ka babae. Pero ang tinuod nga pagkasulti sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo, kung atong basahon ang Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7, nga siyang pag-anhi makita siya sa tanang mga mata. Nagpaila og nagpasabot nga ang pagbalik ni Kristo dili na idungog-dungog, dili na ingon nga iwali-wali, tungod kay ang tanang mga mata makakita. Kay ang tanang mga mata makakita, dili nami makaingon sa inyo nga naa na si Kristo, niabot na si Kristo, kay kitang tanan makasaksi sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus.
karon unsa may mga punto nga mailhan nato nga mao na kana ang Kristo nga nimbalik. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo sa Mateo kapitulo 24 versikulo 27 nga magakilat ang silakan paingon ngadto sa kasadpan. Mao ni ang pagbalik unya sa atong Ginoong Hesus. Ug kita nahibalo nga wa pagyud mobalik ang Ginoo tungod kay wa pa mokilat ang silakan o wa pasad mokilat gikan sa silakan ngadto sa kasadpan. Unya kay makita man siya sa tanang mga mata tungod kay sa pagbalik unya ni Ginoong Hesus siya makita nga mga sinapuang sa panganod. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 25 versikulo 31 nag-ingon nga ug inig abot na unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido kini kang Kristo. Moanhi siya nga mauban sa iyang mga manulunda sa langit ug siya magalingkod sa iyang mahimayaong trono. O tandaan nato na nga mao'y hinungdan nga diha ibabaw sa mga panganod makita gyud siya kay magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono uban sa tanang mga manlulunda sa langit. Apan wa isulti kung kanusa ang pagbalik ni Kristo, gisulti lang nga siya mobalik. Ngani sa panahon sa pagkayab ni Kristo paingon ngadto sa langit, ginapamatud-an gyud sa mga sa manlulunda. No? Kung atong basahon sumala sa Buhat kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa 11 ingon niini no ang giisgutan dinhi sa Buhat kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa 11 nag-ingon dinhi og sa nakasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila nga naisa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata o samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka mga tawo nga nagbistig maputi ug miingon kanila, mga taong Galileanhon nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit, kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Busa nga ang pagbalik ni Kristo sama sa gihapon ang paghulagway nga si Kristo misaka ngadto sa langit sinapuang sa panganod hawa sa ilang mga mata ug matud pa sa manulunda nga matud kining Hesus nga gikuha gikan kaninyo mubalik ra unya nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka paingon sa langit. Busa matin-aw ang gihisgutan sa Biblia nga sa pagbalik ni Kristo naa siya ibabaw sa mga kapanganuran ug unya unsa man ang mahimong senaryo sa pagbalik unya ni Kristo. Juan 5:28-29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Timan nga ang mga nangamatay mga banhaw sila. Nag-ingon og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi ug ang mga nanagbuhat og maayo mangilad managpanggula ngadto sa kahinukman sa silot. Busa sa pagbalik ni Kristo, ingon ni ining mga butanga atong masaksihan. Makita siya sa tanang mga mata, sinapuang siya sa mga panganod, magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono uban sa mga manulunda sa langit, ug unya ang mga nangamatay, mga buhi ug mga banhaw sila. Ang nahaunang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 gihisgutan og 17 kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punoan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo
muuna sa pagpamangon. So nagpasabot lang gyud nga ang tao nga sa buhi pa siya, nangalagad siya des Ginoo sa pagbalik ni Kristo, ang anang mga tawana nga nangalagad niya sa buhi pa, maoy makabaton og unang pribilehiyo nga sila mga buhi og mga banhaw sila sa pagbalik ni Kristo. Ug sa pagbalik ni Kristo, dili mapud ang tanang tao patay, duna say buhay. Ang gisgutan sa nang Tesalonica 4:17 nagingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasapuangon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, ug sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Busa kanang mga pamatuod sa uban nga si Kristo miabot na, bakak na, dili na tinuod, mao nang gipasidaan ni Kristo Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. O kung atong luntan kanang giingon nila nga sa katauhan sa usa ka babae si Kristo niabot na pero tuwa sa China, dili gihapon na tinuod, kay ang gihisgutan sa Biblia sa pagbalik ni Kristo, ang mga patay, mga banhaw sila, mga buhi, og unya kadtong mga buhi nga mga matarong nga naabtan sa puwangon sa panganod, uban ni adtong mga patay nga gibanhaw. Og unya kung imong basahon ang Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakamungari, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So mulutaw gyud nga wa pa mobalik si Kristo, kay ang paghulagway dinhi ang mga matarong pagasapuangon sa mga panganod dadon dito sa gingharian sa langit. Unya kanang moingon naa sa China ay dili na tinuod, bakak na hinuon may pasidaan ng daan si Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Niining puntuha mga kaigsunan, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Manginauta lang sa mga nangutana na inyong masabtan higala ang mga mensahe, mga tubag sa inyong mga pangutana, kaya mga tubag ato ginang atong basahon diha sa Bible, no? Kanya alang sa mga listener, mga viewers na to, kung naghandong mo higala na mo-observe sa pagsimba sa inyong mga higala na Seventh-day Adventist, ginawelcome mo sa matag Sabado, no? Regular na pagsimba sa mga Seventh-day Adventist, kamo na adlaw nga kaingon Exodo 20 versikulo 6, ingon ang Dios, kining adlaw igahin ninyo kini kanako, bisan pag inyong anak laki anak babae, dili patrabahoon. Okay, no? Atong tanaw din niya si Len of Kiria. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, watching from Kinatakan. Okay, again, salamat Sis Len, no? Nakita mi the other day, Brother Libby, diha sa Jollibee, daan bantayan nga lagi in town ng akong mga anak naghangyo magyod. Unya siya pod maupod dala pod niya ang iyang mga kabataan nag-abot gimi didto. Ug niya lipay mi kay ang iyang husband si Brother Mundil, sunod bulan moabot na gyud pod, no, kay murag nahuman na ang contract. Unya balik na dinhi sa Pinas. Niya iya pod intang giasikaso ang akong anak ng lingkod while nagkuan ko sa order. Unya salamat Sis Len sa kiningnon ta na lang dagdag budget nga imong gihatag para sa ako nga mga anak. Thank you so much. Okay, sa Ayan Kevin Dorotan, salamat sa paglaw. Brother Roland Neri Ginon. Okay, no? Salamat kayo sa paglab, no? Ayan Kevin Dorotan. Napod si Roland Neri Ginon. Maayong gabi, Brad Libby o Brad John
watching na pod sa inyong tulumanon, Jesus is our hope, og ilabi na diri sa Metro Manila, og diha sa Cebu, og Mindanao, sa tanang kaigsunan nga mga naminaw, hinaot nga ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Niapod si Sister Lynn of Keria. Okay, nasa mensahe. Niapod si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat sa pag-send og heart. Niapod si Brother Ronilo Itang, Kuya. Okay, na-opto ganiha, Brother Ronilo. Okay, padayon tegala ato ning lilion makadiyot, no? Ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan ng makaigsunan nato nga nag-love. Okay, ni si atong nakita si Jonel Liogo, niya po Chari de la Cruz Nogas, Eric Sinoy, niya po Suni Sumayang, Merifel Vargas, niya po si Sister Emelda Galiaris, Roland Neri Ginon, niya po si Ayan Kevin Dorotan. Niya ato sa nakita din si Toki Ga Koriba, si Yods ni Jones Linabog Munchadora Nas. So thank you kaayo. Niya po si Melinda Ilustrisimo Santelian. Okay, niya po si Jeannie Rama Fermin. Niya ato sa nakita si Jonte Dauman. Niya sad si okay, niya po si Anthony Herona. Niya Snikon Guande Buino. Muna ato nakita din sa screen. So, ang pangutana ato ning basahon, Brother John, usa raman unta ang Bible nganong naamay moingon nga dili mobalik si Jesucristo, naapoy moingon na nabalik na tuas China, pero sa babae, pero sa personas babae, uban pod ingon kaming pa asa kahay tuhuan makalibog sa tinuod na kalibog, no, kay nagwali man pod sila. Nagwali pod sila. Aniya, nagwali sila nga ang Ginoo di na mobalik. Nabaya po'y mga Christian pod nagwali nga di na balik ang Ginoo. Napoy mga nagwali nga ang Ginoo nabalik na. Pero dito lang sa China, sa persona sa kababae, kay mao kunoy kilat gikan sa sidlakan. Okay, ato sa ning basahon ang pikas mahigala. Niya sila Brother Jomel, mayong okay. Ato ning tanaw ning uban ni Apos Pastor Hill Eduliberio. Naminaw sila si Kuya Benito Mainit Pilapel, born January 12, 1943. Iyang wife si Patrocinia Tuniacao Perpicio Pilapel. Niya namit niya dito sa Kinawahan Church. Okay, salamat kayo, no? Salamat sa pagpaminaw nila ni Benito Mainit Pilapel og ni Patrocinia Tuniacao Perpicio Pilapel. Thank you kaayo. Aniya pangumusta ni gikan ni Pastor Hill Eduliberio. Okay, moadto na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Kining pangutana nga naghisgot mahitungod sa pagbalik sa Ginoo nga di na modayon. Wa na sa Biblia mga higala.
Wa na sa Biblia kay si Kristo gud magsaad. Dios man gud siya. Sumala sa daghan nga mga verses sa Biblia. Sa Roma 9:5 nagsulti nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Dios siya nagpakatao. O niya kining Dios God magsaad gani ni sa Roma 4:21. Ang mabasa diha, kasaligan sa hingpit nga ang Dios arang makatuman sa iyang mga saad. Perfect ang Dios, mutuman siyang saad. Sanglit nagsaad siya nga mubalik, matuman gyud na higala. Mubalik gyud siya. Nga naman kay ang Dios dili mamakak. O niya na po'y uban nga moingon nga nabalik na si Kristo. O niya to lang dito sa China ning balik sa persona sa usa ka ubay. Tinod na. Naidaghan gani na ako'y na hibalag dinhi sa Bugo nga akong na istorya dapita sa Mountain Breast. Nga doon na daw mga babae, mga laki nag-Bible study. Pundok-pundok dia doon sa hospital. Aniya, mayon ko ng way relihiyon sila. Ang mensahe lagi, si Kristo ning balik na. Tua konos China sa persona sa kababae. Kaya mugtuwa na sayop ko na nga mensahe. Nga naman, ang Kristo tinuod mubalik kanis kalibutan. Kadaghan kay siya promises diha sa Biblia nga mubalik si Kristo. Pero wagi nag-ingon nga mubalik si Kristo ang China ray iyang balikan. Sa Juan 14:2 og 3 saad na ni Ginoo sa dinhi pa siya. Ingon siya nga didto sa balay sa akong amahan adunay daghang puy-anan. Muadto ako didto aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug sa mahiadto na ako og makaandam na gani kog dapit alang kaninyo. Muanhi ako or mubalik ako pag-usab. Aron pagadawaton ko kamo aron na kun asa gani ko atua usab kamo. Saad na ni Ginoo og kanang saara para nato ng tanan nga mituo kaniya, tanan nga midawat kaniya, tanan nga misunod kaniya. Alang na natong tanan ng saara. Nga nag-ingon si Ginoo, muadto siya sa balay siyang amahan, mag-andam siya og dapit alang sa mga tao nga gustong muadto dito. So naay gipromise ang Ginoo. Siya gyud mismo ang namulong ana. O niya giingon niya sunahan, tuan na gani ko dito, makaandam na gani ko og dapit para ninyo. Mobalik ako pag-usab. Ang pangutana asas Ginoo karon, tua siya sa langit, tua sa balay siyang amahan. Nag-unsa siya dito, nag-andam siya og dapit alang nimo og nako higala. O niya tapos siya makaandam, moanhi siya aron kuhaon niya ang kadtong mga tao nga nagpaabot sa iyang saad og nagtuman sa iyang kabubuton. Mao ni gisara sa Ginoo. Kining saara wa pa na natuman higala. Wa pa nabalik si Ginoo nganhis kalibutan. Pasalamat ang wa pa nabalik. May kahigayunan pa di ita nga mangandam sa atong kaugalingon kay dunay uban wa pa kapangandam. Ang uban nagunya-unya pa. Unya na lang. Pasalamat ang wa pa nabalik. Ang uban mingon unya na lang ko oy mosunod. Ning uban wa pa ginawalihi. Mao na nga dako pakaayotag kahigayunan sa pagduol, pag-alagad ngadto kaniya.
tungod kay wa pa siya nabalik ning kalibutan. Sige pa siyang andam og dapit alang nimo og alang nako. Umaabot ang Ginoo. Unya siyang pagbalik ning kalibutan na mga higala. Makita siya sumala sa atong mabasa sa nakasulat sa pinadayag 1:7 sa pagbalik ni Ginisos nining kalibutan. Makita siya sa tanang mata sa mga tao. Tanang mata gani, dili lang ang China ang makakita, dili lang ang taga-didto ray balikan. Ang mabasa sa Biblia, tanang mata makakita. Gani, ang mga tao nga dili andam ni anang panahona, mga kahigalaan. Unsa kahay ilang reaksyon kung mabalik ang Ginoo sa takna nga wa palandunga? Atong basahon. Unsay mga reaksyon sa mga tao nga dili andam. Ang Mateo 24:30 ngadto 31. Og unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao, si Kristo ni. Og unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ang kisab ni silang managminatay nga tanang kabanayan sa yuta. Kadtuning tanan nga mga kabanayan or mga pamilya, mga kaliwat nga wa mag-alagad sa Ginoo. Naabtan sa pagbalik sa Ginoo nga dili andam. Unsa ilang reaksyon? Managminatay sila sa diha nga ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa dakong gahom o dakong himaya. Mao ni mga reaksyon sa mga tao nga dili andam, kadtong nagpasagad lang og tudlo. Kung wa magkadimao ang pagtudlo, may tungod sa pagbalik ni Kristo, managminatay na ni anang panahona. Ato nabasa diri, managminatay sila sa dihang ilang makita nga si Kristo sinapwang sa panganod gikan sa langit na naog paingon sa kalibutan. Umaabot pa na. Makita sa kabanayan sa yuta, mobalik si Kristo. Kay ni anang panahon na siyang pagbalik. Maunang panahon na higala nga ang kadtong mga taong andam siyang pagbalik. Makaplagan kang andam, makaplagan kung andam. Siguradong makaubanta inigbalik ni Kristo. Kay mo man ang panahon na ang pagkuha sa tanan nga mga matarong o niya unsa on man ang mga nangamatay mga higala, ang mga nangamatay nga mga matarong og daotan. Sa atong mabasa sa Juan kapitulo 5 bersikulo 28 og 29. Mahitabo gyapon is pagbalik ni Ginoos. Matod pa dinhi, ayaw kamo katingala ni ini kay moabot ang panahon. Moabot ang panahon ang pagbalik ni Ginoos nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Oy, nagbalik ni Ginoos ng patay makadungog. Og manggawa sila sa ilang mga lubnganan. Ang mga maayo og binuhatan, banhawon sila og hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Munay adlaw sa pagpamanhaw, pagbalik ni Kristo. Ang mga maayong binuhatan, banhawon sila og hatagan sila kinabuhi nga walay katapusan. Gayong sunahan, ang dautan sa binuhatan, banhawon po sila apan pagasilutan mga higala. Nahitabo ba na sa pagtungha sa usa ka babaeng gituan sa China nga may nangabanhaw nga mga matarong mga higala? Wala. O niya mga daotan gisilutan gisunog sa impierno? Wala gihapon. So di ginatinuod mga higala. Nganuman kay wa mahitabo kay ni anang panahon na pagbalik ni Kristo, maunang panahon na nga ang mga matarong dalhon paingon dito sa langit. O niya makadungog silang tingog ikan sa langit.
diin pagaagdahon sa Dios. Ato basahon pinadiyag 11 versikulo 12. Ang ato mabasa matod pa dinhi sa sulat ni Apostol Juan sa pinadiyag. Unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila. Saka ka mongari og ang ilang makaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa mga panganod paingon sa langit. Higala ang atong nabasa dinhi, madungog nila gikan sa langit ang makusog nga mga ang kusog nga tingog nga mag-ingon sa kakamungari. Muna madungog sa mga taong matarong, agdaos Ginoo dali na mo sa kamungari. Og ang ilang makaway kadtong mga daotan mga higala. Ato nabasa diri, magtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapwang sa panganod paingon sa langit. Nahitabo ba ni sa pagtungha sa usa ka babae nga nagpatuong Kristo dito sa ina? Wala mga higala. Walay gisakgaw sa panganod paingon sa langit. Wa na unta ang mga matarong dinhi. Tuwa na unta sa langit, ipabanhaw na untang mga matarong o niya gidaan ang atos langit. Pero wa na nahitabo nga naman kay layo rana sa gisultis Biblia. Hinuon ang Biblia naghatag natong pasidaan. Unsa may pasidaan sa Biblia? Sa Mateo 24 versikulo 24. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo og ang mga mini nga mga manalagna magpakitag dagkong kahibulungan, dagkong katingalahan aron sa pagpahisalaag kon mahimo bisan pa ang mga pinili. Kisay manong nga higala, mga mini nga Kristo. Unsam nang mini? Dili tinuod ba nga Kristo? Kay ang tinuod nga Kristo nga mabalik sa kalibutan, diara ibabaw sa panganod sa kalangitan. Kauban niya ang daghang mga manulunda. Magkanaog ikan sa langit, matupas unang Tesalonika Kapitulo 4, versikulo 6, kay ang Ginoo gayod, maoon niya ang manaog gikan sa langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpita sa Dios og unya ang mga nangamatay nga iya ni Kristo mamangon. So, pagbalik ni Kristo ning kalibutan na, kauban niya ang mga manulunda gikan sa langit. Dili malilong sa usa ka lugar. Madungog sa tibok kalibutan nga naman. Makusog nga mga pagsinggit, budyong sa trompita, murag na'y banda ba? Paingon sa kalibutan, magkanaog ang atong manluluwas, og niyan ang panahon na, mauna ng panahon na, adlaw sa pagpamanhaw, ang mga matarong, banhaon, aron hatagan og kinabuhing way katapusan. O niya, ang mga matarong, nga mga buhi, dili na makatilaw kamatayon. Sa unang Korinto 15, 51 at 53, sa usa ka pagpamilok silang mga mata, ang lawas nga manunuton, lawas nga may kamatayon, ilisdan og lawas nga wa nay pagkadunot og wa nay kamatayon. Munay usa kanindot kay pamlandongon. Nahitabo ba na sige patuo nga dunay Kristo nang nabalik? Wala. Muna magbantay ta higala. Kay dunay daghang manungha nga mga mini nga Kristo magpasagad lang og mensahe nga sukwahi na gyud sa balang kasulatan. Ang ilang buhaton maghimo pa sila daghang mga milagro. Maghibog makahibulungan. Ang Biblia nagsulti aron pagpasalaag kun mahimo bisan pagpinili. May tendensya gani di ay ang katawhan sa Dios masalaag. Kana kun ang iyang gilantaw ang mga milagro makahibulungan nga mga butang. Manangangay na ito badayan, ang mini nga Kristo ang yawa na, nagtakuban siyang kaugalingon, nagpaila nga siya Kristo, pero mini di ay. O, magbantay ta. So uno niyang buhat ni Kristo, dinhi pa siya. Nangayo magmasakitan si Ginusos, so dining panahon na, manunghasan, ang daghang mga faith healer,
magpatuo nga mauna si Kristo aron pa sa laagon kung mahimo bisan pagpinili. So sa dihang na natas pagtuo, kupta na tugayo, mangandam tas pagbalik ni Hesus Kristo. Wa naman tayo time higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon. Niya ang atong theme song, niya atong hayoon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios na